Dunay pagpaklaro ang pamilyang Rodriguez kansang resort nga gipanag-iyahan sa Samal Island maigo sa giruso nga Davao-Samal Bridge. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Kaya sa giklaro sa pamilyang Rodriguez nga dili sila supak sa proyekto kundi sa alignment sa maong tulay. Kini gumikan kay maigo manggod ang ilahang resort sa Samal Island. Kini usab gumikan kay makadaot usab daw sa ecological environment sa lugar kung asa nahimutang ang Paradise Reef nga puloy-anan sa mga marine species. Sa 8 kagipiliang alignment sa Davao City Samal Island Connector Project, nahimong best option ang Davao Beach Club sa R. Castillo Daang Matuwid Junction sa Barangay Vicente Hizon sa Davao area. Samtang sa may Barangay Limaw ug Kaliklik sa Samal area. Kung asa maigo ang resort sa pamilyang Rodriguez. Rason nga gisupakan sa pamilya ang alignment. Eksklusibong gipakita ni Julian Rodriguez sa One Mindanao ang bahin sa resort diin matukod ang tulay. Panahon daw nga masugdan na ang konstruksyon, dako daw ang kadaot nga hatod niini sa ecological environment sa lugar. Gumikan maapektuhan ang Paradise Reef nga puloy-anan sa classic-classing marine species. One foundation is so vast and so big and so deep that the sediments as per study sa katong mga gikuha namong mga marine biologists, they say the sediments will scatter and cover all the entire coral reef. Kini nga coral reef are one of the few gardens remaining in the island garden city of Samal. Nabastos usab daw ang pamilyang Rodriguez kay daw wala sila matarong konsulta. Pero giklaro niya nga dili sila supak sa tulay. They just want us to accept the project. Murabag pasensya mo kay naana ni. Kamo na lang ang problema dire, dapat dawato ninyo ni musugot gyud mo kay murag mugawas nga kamo ang kontrabida dire, which we are not. We are not. In fact, we have been telling them if you would have asked us in the first place, kung nangutana lang mo sa amo we will donate piece of land. Ihatag namo na sa gobyerno. Na karon we are offering that. The bridge has to come. Moabot gyud ang bridge. It will arrive. But please, I think there are better places. Wala pa'y pahayag ang DPWH pero daan ang giingon sa departamento nga may comply na kuno sila sa mga environmental requirements sa DENR. We will present to them kung ano talaga yung environmental assessment that the consultant has done para makita nila that we really did a diligent environmental assessment review. Sara, ni hangyo naman daw ang pamilyang Rodriguez sa DPWH ingon man sa Hong Kong based nga consultant pinaagi sa formal letter nga i-reconsider ang alignment sa tulay. Pero wala pa itubag ang DPWH labot sa ilahang hangyo. Pero kung ang gobyerno dili daw gihapon tagdon ang ilahang appeal, they will resort into filing writ of kalikasan sa Supreme Court. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.